usa ni sa paborito kaayo nako nga kanini ang gospel kining Matthew chapter 25 31 to 46. Ganahan ba mo ani? Mao gid ni siya ang gitawag og the final requirement, the final judgment. Kung makapasar ta aning gisulti dinhi, kung kuanta ba ma-identify ta ni adtong mga tao nga gibutang sa iyang tuo nga gitawag niyang mga karnero, siguro na gitang malangit. Pero arigan ita mabutang sa katong mga gitawag niyang kanding, siguro gitang silutan sa impyerno. Gilingiyay mong tupad. Nasa pagkakaron unsa man ka, karnero, kanding. Ang wa mulingi, kanding. Klaro kayo. Mo na lingi-lingi gyud sa imong palibot. Kay ngano man ang requirement aron mahimot ang karnero matud pa ni Kristo, unsay gibuhat ninyo ngadto sa labing ubos, maunay inyong gibuhat nga rin ako. Kasagaran na ba nato, di kita mo tanaw aning labing ubos katong iyang gisgutan, mga gigutom, giuhaw, hubo, way balay, masakiton, nabilanggo, di kita ganahan mo tanaw ana nila. Ang ganahan natong tanawon kanig yung mga celebrities, kana mga powerful, mga wealthy people, mga dato kayo, maunay atong kanang bang naas taas ba, maunay atong sigihag tan-aw nya, mao dayon na ni atong i-idolize, no? Mao sakto dili man mo tubag diri sa atong unang pagbasa, gi hulagway gi diri sa Ginoo ni pinaagi ni Moises, ingon siya ayaw gyud pamakak unya, ayaw sa bugal-bugali ang dunay mga kabilinggan or kanang kapansa, ang sanay tawagan na mga apan ba sa ilang pagkatao sama ng bungol. Ayaw og kana ganing sa to, ayaw insultuhi ang taong bungol. Narabay akong driver din ni kanis Edgar, may pagkabugal-bugalon is mga bungol. Nanay siya gi-istorya iya ko nung gagaw tingalito niya na bungol baga gunas uma niya naagi sad siya padong sad siya ngadto siyang laog siyang baboy ngadto si pigiri. Pag ingon niya nga kana ganing sulti ko no siya nga umusta man imong uma. Sa tiyang giso murag nang umusta siya niya ang gitubag lain ba, ingon ko no nga kana ganing gahi kayo ang kaning yuta way uwan, ingon din siya lain magitubag siya ay bungol man din siya, sige magbinungolay o sa ta, iya dayong gibutang iyang karga niya, ang iyang giistorya partig baboy, ang istorya tungo sa partig uma. Magmaminaw murag buang ba, ayaw jud kuno naghimua sa taong dunay apan or naay dipikto kana sa kunong buta, ayaw alihi ang agianan. Pero nabali man to ako nakit-an diha dapit sa may kanang SSS sa una ba, amot SSS mangyapon nagkaron kanang sidewalk diha nga gadanghag sa tong estudyantehang babae nga ang buta galakaw gadag sungkod, sige gana ba, sige gana nga nilabang siya ni cross siya sa buta nga gauna mang sungkod sa buta, di nababag siyang tiil, siya mo inatumba way sa ang buta ato. Kay gaana man niya ang katong kon tan-aw ra mas unahan niya, layo-layo ra mang buta di, ang iyang tan-aw nga makalabang ra gid siya sa atubangan sa buta, yang buta kay gauna mang sungkod gaana nababag siyang tiil perti pagkatumba. Wa man sa noon maapil diri nga kamong mga buta tan-awa nang moagi.
Ang kadtong nakakita mo iwa magtanaw sa buta. Una mga igsoon, ang pag-atiman day aning labing ubos maoy makapalangit nato. Ang paghigugma sa labing ubos mao day ang atong paagi sa paghigugma nato ni Kristo. Kay si Kristo iya gyung gibutang ang iyang kaugalingon dinhis kalibutan nganha sa mga taong ubos, kabos ug mga sinalikway. Sige, lingiay mong tupad. Ning nakinsay mas ubos nato. Ina ba? Nakinsay mas ubos nato. Nya moingon gani siya, ako ubos-ubos ko. Tanawa dayon og kinsay mas dunay kwarta ninyo. Sa to pa kaning mas kwartahan, maogi mo atiman sa way kwarta. Kaning healthy, maogi mo atiman sa masakiton. Ang kaning bright, maogi mo respeto sa mga bugo. Kining guwapa, maogi mo respeto sa mga batignaong. Kay ubos man na siya. Na kaning mga tag-as og height, maogi mo respeto sa mga putot, no? Ang kaning mga dagkog ranggo, samaan ng mga presidente, senador, congressman, nga rin nagis gobernador, mayor, hangtod nagis barangay kapitan, mga barangay konsihal, kamogi mo respeto aning mga way ranggo nga mga lumulupyo sa atong nasod. Di ba? Nya kung di gani mo respeto sa labing ubos, mahimo na mong mga kanding. Ang pare, hay may mas ubos, pare o parisyoner? Ha? Ang parisyoner. So ang pare gyud mo respeto sa parisyoner. Ang pare gyud maningkamot pag-alagad sa parisyoner. Nya hay may mas dakog ranggo, obispo o pare? O ang obispo gyud maningkamot pag-alagad sa pare, dili magsigig sugo sa pare. Ngana no? Ay may mas dakog ranggo ang Santo Papa o ang obispo? O ang Santo Papa gyud magsigig hunahuna pag-alagad sa mga obispo. Ana man ta na siya? Hunahuna ako ninyo kung kining maong prinsipyos Ginoo sundo ni natong tanan unsay mahitabo sa kalibutan. Wa gyud gubot mo asinso ang tanan. Mabita na ako dinhi sige jud ko gunahon unsay makaayo ninyo. May ani nila baligyaan ginigslat kay haron makaayo ni nila. Amo na ako mong baligya ag slat kay ngano man linga na kay mog naong sige mog pangwarta para lang sa kaugalingon, di gyud mo kahuna-huna para simbahan. Mao na nga giimbitar ta mo nga piksi sad ang simbahan. Nya unsa maning simbahan? Ang katawhan nga nanginahanglan, ang katilingban nga nanginahanglan sa atong pag-atiman. Daghan kay mga simbahan nga sira, labi na gid dito sa gawas nasod. Daghan kay mga simbahan nga dagko kaayo, wa nay manimba, wa nay pare. Nganuman ang katilingban wa na maghuna-huna sa maong Kristohanong katilingban nga nagkinahanglan matag adlaw nga atimanon. Muna kada adlaw nindot yung maghuna-huna ta nga mopalitag slat. Di ba? Muna kada adlaw sa tamong i-update, bahala naggialingog-ngogan na mo, mahimo na mong mga bungol, no? Ako gyud mong tabangan nga makadungog. So ang atong SBF DAG as of yesterday nahalina na taog 11,210 kaslots, na apay 48,790 kaslots nga available, tag 500 pesos per slot para nis atong kumbinto nga nag-anam nagkahuman. So ato na siyang paningkamutan ha. Basta na kay 500 pesos palit dayog slot. Ay na paghunahunag unsa pay imong sunod buhaton kay ang Ginoo nay imong giatiman. Nya ang ato sang special slot para sa atong Holy Week o sa atong Fiesta celebrations na itay Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, tag 200 pesos. Ang atong halin as of yesterday, 560 na kaslots.
Nya kay 30,000 man ka slots atong ibaligya na apay 29,440 ka slots nga available. Nya kay doon naman 22 slot challenge nga tag 4,400 na anasad tay na dawat nga tulo ka 22 slot challenge. So atong pakpakan ang namalit sa atong slots. Salamat kayo. Ay, basig malimtan sa ninyo natay DSAP, no? Investment slot nga tag 500,000 pesos. So as of yesterday, niabot na og 164 ang atong DSAP, ang atong nadawat nga DSAP, gikan sa 162 nahimo ng 164. So atong pakpakan ang namalit sa atong DSAP. Kini ato ning gihimo aron kamaotang mo gamit sa atong bahandi nga dili masintro sa mga kalibutanon o personal nga katagbawan. Nya gihikaw nato ngadto sa mga taong labing ubos, makapahimo gina natong kanding. Nya kun ato sa ning gamiton para sa mga katawhan nga nanginahanglan dinhi sa simbahan o sa inyong mga silingan, mahimo sad mong mga karnero. Pananglitan ang imong anak ni suyop. Nya ni uli sa inyo, unsa may imong buhaton, kasab-an o atimanon? Tubag. Atimana kay nagmasakito na. Siga na kay nagmata, kagot ng ngipon ana. Atimana, ayaw kasabi. Tagaag kwarta o dili? Ayaw tagaig kwarta kay isuyo pra na niya. Tagaig pagkaon, tagai sa iyang gikinahanglan. Unyag mo ingon siya, palitin na lang kog siya po dito ma. Ang saman, imong palitan dili. Ayaw paliti. Kaya nga naman, makadaot ba na niya o makadaot sa na nimo. Ang pag-atiman sa bisyo sa atong isikatao, mao ang pagtabang nila nga makapugong. Unya kay mo ingon mang imong anak, ug di ko nimo palitan, patyon ti ka. Kay naglain naman iyang utok, nagunit na siya kutsilyo. Saman palitan ko nimo ma dili, patyon ti ka. Ang saman, mo palit ka dili. Ayaw pagpalit, pagpaduslak sa kutsilyo. Oh, nya inigdayon na ginyang duslak nimo, ingnadayon dong nothing gonna change my love for you. Ana, patay dayon ka. Ni kamatay na nimo, asa man ka? Kanding o karnero? Karnero. Sige. Nya kayang imong anak pag humagpatay nimo nagbasol man, naghinulsol man, wa na man gid hinuon mo suyop, nagbag-o na magmaayo. Hangtod gyud nga namatay siya, wa na man gid bubalik siyang bisyo. Asa man sa to siya? Makanding, makarnero? Karnero. So dunay panahon nga ang kanding mahimong karnero kung ato lang yung pakamatyan. Mo nang gibuhat ni Kristo, nagpakamatay para nato aron mahimo tang mga karnero. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive.
in what we do and say. We raise our voices, lift